You are back here in Panimbaya sa Kabutagon anon sa paghatod og mga tambag sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, nagwork ko karon diri sa Cagayan de Oro dapit sa Kugon. Naay nanguyab sa ako, ganahan pud unta ko niya, pero naglisod ko og prangka sa iya nga naa na ko anak. Uy. Kay nasad-an ko sa una sa pag-eskwela nako sa high school. It's okay. Mahadlo ko og istorya nga ang rason nganong nanarbaho ko kay tungod kay hapit na mag-grade 1 ang akong anak. Magmatter ba sa lalaki kung naa na anak ang ila panguyaban? Kung mutug-an ko sa tinuod, naapakaha ko chance nga makakita og partner? Thank you. Okay. Yes, Pastor. Nice. Nindot kayo ni kay mga lalaki itong kauban ron. Mga lalaki, nangatawa Kay mga sa lalaki lalaki, dito. magyug ko na magmatter. Matter ba? Magmatter ba sa mga lalaki? Okay. Wing, magmatter ba Okay. sa imo, Wing? Ang mga lalaki ron, tagsa na lang kay butan. Gamay na lang kayo. Gamay na lang kami ni kayo. Pastor. So, dili na mag-matter sa nanak kay anak. Kung nahigugma gyud ang lalaki sa imo ha, isang unahon nimo nga himuon, imo gid siyang sultian nga naa ko'y anak. Mao gina imo gid siya kay ngano kung imo nang itago-tago unya sa ulahi makita nimo nga lalaki dili day seryoso nimo tapos ang maligayang araw nimo. Okay, let's have Darrell. Para sa ako, kung mag-matter ba, akong tubagan na dili or oo. Depende na actually sa lalaki. Anyway, na ako'y tulo ka scenario siyatag sa imo, ani sender. Una, kung naka sa Cagayan, no, daka kay jeep, musakay ka, jeep, mo ato ka sa usa ka destinasyon. Mo para ka, dayon, ingon mo ang konduktor nga, mo ato ka destinasyon pero wala kay kwarta. Dili ka, dili ka niya pasakyon. Posible. Kaduang scenario, musakay kag jeep, mo para ka. Adyo lang dire ka, mo para ka. And then, ingon mo konduktor nga wala kay kwarta, pero mo ato ka ng destinasyon, na kung pasakyon ka niya, Depende. yes, talaan imong buhok, taas kayo, sakay. Pero kung dili ka niya pasakyon, ay dili nimo siya sultian, Ate Charm. Musakay kag jeep, dili mo siya sultian nga wala kay kwarta. Pagkabot sa destination, Ipaambak ka. inaog lang ka. Dili gyud Wala kay ipambak bayad, ka. kana siya dili patas, dili na hustisya, o questiono ang imong integridad o ang imong pagkatao. Ah, Now, very good. katulong scenario, mo pasa kag jeep, ay mo para kag jeep. And then, pag hunong, dili musugot ang konduktor, palabyan ang jeep, napay laing jeep mo pulian na. Daghang jeep. Mahila ang- panawgon dili tagak okay ra. Okay. Mura na kasinamot yun. Yeah, Dar, og last trip na to, Dar. Night taxi. Ikaw pa, na scenario. Night taxi, basig mo garahe na taxi para sa imong destination. Let's have another gentleman. Pastor Breeze. Para kanako no kung alang sa usa ka babae nga dunay anak. Kung ikaw matirudaanon sa imong kaugalingon, di gyud ka mahadlok musulti ni ana sa lalaki nga imo sab nga nahigugmaan. Di gyud ka mahadlok. Ngano man kay usahay mahimo na siyang ground sa panagbulag unya. Nga ayaw pa niya nahibaw-an nga Tinod. naday anak, wa niya isulti sa una. So, dapat iya yung istorya, Iyang Pastor istorya. Breeze. Unya sa lalaki po, nga tinuod nga higugman niya ng mga bayhana, dili po niya iksapayan. Tungod kay wa man sa labot sa kagahapon niya ng maong babae. Okay. Oh. So, dapat Muna nga, istorya niya. Dapat istorya gid. Istorya gid. Siguro ma-inform siya at least murag maka-adjust sa siya gamay ba nga. Oo. Kaya ba nako ni nga na siya The whole anak? time, Or guilt di- ang ma-feel niya na eh. Oo. Guilty siya ba? Diyan niya makita nga ang lalaki seryoso Oh, sa iya. seryoso sa iya. So, Tinod mo gina. ni siya ang mo evaluate kung Oo. tinuoray ba ang Lalaki. objective sa lalaki ngadto kaniya. Unya, napod siya dito, Charm. Dili siya mabalaka kung kanang nga lalaki, dili siya kadawat nga na siya anak kay daghan pa mong lalaki. Dagan pa lalaki. Actually, advantage sa iya ha eh, kay naa siya murag testing bitaw. Yes. Nga kay ang uban gani wala pay anak or na wala pay Sakto anak lang. pero wala sila kabalo kung unsa pa gyud test kung nahigugma siya or dili. So, Pero sa iya nga part, oh, sure na ang kung pag-istorya niya sa tinuod Oo. mo, iyang evaluation, mo Oo. iyang test. ma-accept gani, Oo. sure na nga Yes, tinuod pero, yun nga. pero nahigugma lipay yung ko lalaki sa niya, iya. Charm, nga naningkamot siya para siyang anak. Kay mag-grade 1 ako no yung anak karong sulod. Oh, Siguro naningkamot siya. congratulations to Nay her. mga inahan nga naningkamot siya na ubang inahan. Magsalig lang sila ang maginikanan gyapon. Okay. So, Thank you. Thank you so much. I hope mga atong sender na satisfy siya sa atong mga tubag ug hinaut unta nga langga, you will also pray for that. Aron pod ang Ginoo magagiya kanimo og kinsa man galing or
kanang tao ba nga angayan sa imong pagmahal ug angayan pod nga hatagan nimo sa imong trust ngadto sa imong anak ug sa imong kaugalingon. Mga kahigalaan, amo kamong gihangyo sa pagpakig-uban kanamo tungod kay alas 7 na usa pagtakna sa kabuntagon atong pagahimuon ang usa ka special nga prayer nganha kaninyo sa atong 777 prayer.